Larga. Sige, Saba lagi. Hilom sa. Oh. Hilom sa. Ayaw ka suko. Audience na mo. Hilom sa. Hinumta ka na objection. Hinumta. Audience na mo. Ay lang mag-apil-apil ang audience. Pasante kay na may moderator. May apil-apil lang mo. Wala. Ang tema nga akong pamatud-an karon nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Okay? So, kini nga debate usa kada kong challenge sa akong side or sa among side kay gikasabutan daw nila nga dapat Bible alone lang ang debate. Busa, bawal mo gamit og referensya. Nining debatiha, og bawal usab mangutana diin ang tubag wala sa Biblia. Anaa mabasa sa referensya. Okay? Og kay Bible alone debate man, nan-kargado kita anig implicit statement. Ang Katoliko nagtuo nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Sumala sa panudlo sa Iglesia Katolika nga ang adto gitukod ang iglesia sa Jerusalem. Wala ko nag-refer sa laing iglesia nga gitukod didto. Gawas na lang sa Iglesia Katolika. Sumala sa Biblia ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Lucas 24:47 niingon si San Lucas, kay nahanglang nga isangyo pinaagi siya ngalan na mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ug sa pagtukod sa iglesia nagpili si Kristo og mga apostoles. Din usa niya na si Apostol Pedro. Sumala sa Biblia sa Apostol Pedro ang gipili sa Dios nga Amahan nga mo'y makaila ni Kristo. Mateo 16:15-17. Ipangutana sila ni Kristo, para kaninyo kinsa man ako. Ang nakatubag si Apostol Pedro, niingon siya, ikaw ang Kristo, ang anak sa Diyos nga buhi. Unya mitubag si Kristo, bulahan ka gayod Simon Pedro, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, ang akong Amahan nga atuwas sa langit mao ang naghatag nini kanimo. Giusab ang iyang ngalan gikan sa Simon ngadto sa Pedro. Sumog gabot pasabot ana bato. Nganong bato man kay lig-onon siya ni Kristo. Sumala sa Lucas 22:31-32, niingon si Kristo, Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Gilig-on ni Kristo si Apostol Pedro. So dili ta pwede makasulti nga tawo lang si Pedro, huyang siya. No. Kay gilig-on siya ni Kristo. Sumara sa Juan 21:15-17, katulog ipangutana ni Kristo si San Pedro, Simon, gihigugma mo ba ako? Ing tubag si Simon Pedro, yes Lord, nahibalo ka nga gihigugma ta ka. Unya katulo siya giingnan, atimana ang akong mga karnero. Nahibalo kita nga ang karnero nga gipasabot ni Kristo mao ang iyang iglesia, iyang katawhan. Diya sa 1:11 nagingon si Kristo, ako ang maayo magbalantay sa mga karnero. Ang maayo magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Tungod diya na kutob sa muingon nga siya usa sa mga karnero ni Kristo, under siya sa authority ni Apostol Pedro, kaya si Apostol Pedro ang gisugo ni Kristo, at imana ang akong mga karnero. Before siya nisaka sa langit, iyang gitawag si Simon, naglain silang duwa, iyang gipangutana, gugma mo ba ako? Yes Lord, at imana akong karnero. Siya, sa iya hagi-entrust ang pag-atiman sa karnero. Ang trabaho ni Apostol Pedro, atimanon ang karnero.
Unya ang karnero nga gipasabot ang katawhan, ang iglesia nga iya ni Kristo. Karon sa buhat 2028 sumala pa dinhi sa ang dating Biblia 1905 ang giingon dinhi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Buot ipasabot, trabaho sa obispo ang pag-atiman sa iglesia sa Ginoo. Ang trabaho sa obispo mao ang gisugo ni Kristo ngadto kang Apostol Pedro. Mao na nga sumala diri sa buhat 1:17 to 20 na ay gisulti din ni panagna mahitungod ni Apostol Judas. Unsay gitagna dire? Sumala sa buhat 1:18. Now this man purchased a field with a reward of iniquity, and falling headlong he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. For it is written in the book of Psalms, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take. Unsa may sentido ani mong bersikulo? Ang otorite ni Apostol Judas ingon nga obispo ikahatag sa lain. Mao to nga nagbutaran sila lain mo pole, ang napole si Matias. Kaya ang iyahang bishopric trabaho sa pagkaobispo itugyan nga to sa lain. Kung si Apostol Judas na ay bishopric, ebidensya na siya nga siya obispo. Unya, kung siya obispo, labaw na si Apostol Pedro nga maoy gisugo at timana ang akong mga karnero. Ang iglesia dili malikayan nga gikan sa Jerusalem naabot kini sa Roma. Ug si Apostol Pedro naabot usab sa Roma. Ngani ang mga SDA nagtuo man sad ani. Unya kay diwa man tay referensya hay. Di na ako pwede basahon ng ilahang libro nga nagsulti nga si Pedro didto namatay sa Roma. Di na ako to pwede basahon, ening debatiha, Bible alon lang. Unsay ebidensya? Oh. Unsa may ebidensya? Nga si Apostol Pedro naabot sa Roma niya sa The Living Bible. 1 Peter chapter 5 verse 13. Niingon si Apostol Pedro, the church here in Rome, she is your sister in the Lord. Send you her greetings, so does my son Mark. Ingon si Apostol Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma nangumusta kaninyo. Last 2 minutes. Di siya mulitok og dinhi kung wala siya dito. Di pud ma-deny sa mga SDA nga naabot ni siya dito kay ilahan ng panudlo. Apan ang ikamatuoran dili malikayan nga si Apostol Pedro gayod ang unang obispo sa iglesia nga naabot sa Roma. Anong naabot mag sa Roma? Buhat 23:11. Mateo 21:43 niingon si Kristo, ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Unya sa buhat 23:11 giingnan pa gyud niya si Apostol Pablo. Ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi sab kanako sa Roma. Paabot sa Roma, ang Ginoo nagtawag kaninyo aron mahimong balaan. Called to be saints, mahimo kamo mga santos, kamong mga taga Roma, gitawag kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Therefore, naabot sa Roma ang iglesia ug ang unang obispo nga na-assign didto walay lain si Apostol Pedro. Apan negative man si Glenn Alado niining moong timahan so kinahanglan siyang mag-prove sa kuha as nigar sa akong tema nga dili si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kinahanglan siya magpresenta og laing ngalan. Kay kung di siya kapresenta og laing ngalan, nagpabiling, nagtindog ang akong tema
nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia nga anaa sa Roma. Time. Thank you. Time's up. Okay naman na ang oras. Dirita sa ato ang question and answer. 1 minute. Ang pangutana, tubagon sa og 1 minute. Pila ka minuto? O sa minuto lang. Sa minuto. Okay, larga. Okay? Una pangutana, Brother Jundo. Nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia nga naghisgot nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod wala? Yes or no? Nasayod ko o mga Objection na sa moderator. Ang ato nga rules motubag una og categorical. Yes. O una ko, nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod? Wala. Tubag. Nasayod kaayo ko og pila ka bersikulo sa Biblia nga siya obispo. Og naapoy lang ebidensya nga mabasag yun. Unang obispo sa Roma. Niya mabasa dire. Akong basahon para sa tanan naminaw. Si Simon Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsoon ni San Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia, ug mo'y una didto nga obispo. Unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig AD 42 ngadto sa AD 67. Objection, moderator. Ang iyang gibasa teksto sa Biblia or komentaryo sa Biblia? Pakitubag. Counter Objection objection. granted. Ang nitubag ako ganina nga isa nga mabasa si Apostol Pedro obispo ug ang pagka-obispo sa Roma sa lain na nako gibasa natubag nako imong Objection, moderator. Ang una na kong pangutana sa iya, nasayod ba siya? Yes. Nitubag sa yes. Yes. So kay nasayod siya, dapat mo pakita siya og unsang bersikulo ha. Bersikulo, dili kay footnote, dili kay komentaryo. Bersikulo, kapitulo, kinahanglan i-voice out niya. Ayaw pangilad sa daghang katawan. Ato nga nun. Sige. Ingon dire sa 1 Peter chapter 5. Akray. Verse 1, aning Biblia Protestante nga a paraphrase and annotations upon all the books of the New Testament, nagsulti din he. The bishops of your several churches, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. Yung nire, I who am myself a fellow bishop and pastor. So Okay. naay mabasa nga siya bishop nag-govern sa church in Rome. Next question. Next question. Kay imo man ang gibasa, diha ba sa maong kapitulog bersikulo sa 1 Pedro chapter 5 verse 1 nagisgot ba si Pedro unang obispo sa Roma? Nagisgot o wala? Akong gibasa din bro. Tubaga lang, nagisgot o wala? Yes or no? Akong naghisgot bro dire. Nagisgot? Okay, naghisgot dire. Unang obispo sa Roma. Sugod AD 42 ngadto sa AD 67. Ug ang atong rulings dire, all versions of the Bible dawaton. Dili nang pilion rin niya ug asa dili napita ang akong basahon. Next question. Okay, sunod pa utana. Ingon din sa imong gibasa, dili ako basahon. Ang inyong igsuon simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nga musta diha kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Wala man nagsulti nga si Pedro obispo. Nasayop ba ni o wala? Ano yan tubag? Nasayop ang imong paggamit og laing translation kay kini man nga translation lang akong gibasa. Objection, moderator. Nagtubag ko. Dili ko nangutana. Nagtubag ko. Nagtubag bitaw.
Ni object niya ko. Ni object ko. Relax. Ingon ko, objection. Kaya ang akong O, pangutana, gibase na ko sa imong gibasa. Dili Yes. sa akong version. Ah. Wala magsulti Ah. nga sa Apostol Pedro, obispo sa Roma o unang obispo sa Roma. Nasayop ba ni kining akong gidala nga version? Nasayop ni wala? Nasayop ka tungod kay wala Objection, moderator. Objection. Nganong matubag man sa nga ako'y nasayop ang akong ipangutana ang Biblia. Dapat ang itubagon. Counter objection, Nasayop ang Biblia. Counter objection. Dapat mauna. Counter objection. Marolling sa ta, marolling. Counter objection, moderator. Roll number 8. All version are accepted. Counter objection ba, moderator? Counter objection. Larga. Ang pangutana ni Glenn Alado usa ka fallacy o false dilemma. Ngano man? Kani man ang akong bersyon nga gibasa. Dili man ang imong gibasa karon. Allah. Objection, moderator. Okay, objection granted. Sana sa atong rules, all Bible versions accepted. Nganong di man po niya i-accept ni? Nga kini nga version, nga pag version, pertiraghan na. Nga ipa-accept man, nganong gi-reject niya? Kining Bible, nga wala yun maghisgot, bahin kang Pedro, nga siya obispo, dito sa Roma. Mao ni ang dako kayo tulubagon karon. Humana ka? Okay. Humana Unsay ka? pangutana? Unsay pangutana? Next question. Ano mo? Go. Next question. Go. Pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kapitulo verso. Pila ka buok bersikulo? Pila ka buok version sa Biblia? Unsa mo di klaro? Pero no, pila ka bug bersikulo, pila ka translation. Apil na. Pila ka buok bersikulo? Pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kaning tulo nga akong gibasa kay pamatuod man wa man ta nagtima nga basahon sa usa lang ka libro. Kaning tulo ka Biblia mabasa dire nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Next question. Sunod pauta na. Diha magyod sa 1 Pedro 5:13 naghisgot gyud diha nga si Pedro unang obispo sa Roma. Naghisgot wala? Yes or no? Sa to? Ay, sa natukan na, natukan. Oo, no. Natukan man. Bro, dili. Natukan man. Wala ko na to. Tubag. Sige, Objection, sige, moderator. Tubag. Objection, moderator. Okay, objection. Fallacy of ad hominem ang gihimo na pod. Dili na pala si. Objection. Kaya nakitaan sa mga Ay, tao. ako nag-object Ikaw, ako. nakitaan sa mga tao. Ayaw Nakitaan sa- ka. Wa ka katubag diritso. Ayaw saba ka Tubag diritso. nag-object. Marolling sa ta, marolling. Ayaw saba ka nag-object pa ko. Sige, go. Marolling. Ano yan? Poli-poli ta, dili ta. Sabaw. Sabaw man. Ano yan ha? Sige, sunod pangutana. Ako siya sa. Nag-object man ko. Ang objection nako mao ni. Wala man may nagtema, moderator, nga usa lang ka libro basahon. Mugay ng all versions basahon. Ano man, kay aron magkagawas ta og final deduction nga matud-an gayod nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Counter objection, moderator. Kay na ang counter objection, mao ni gipangutana nako siya. Gigamit niya kanang nga versions, kanang tulo. Ang tulo. Diha ba sa usa lang ka versions? Nga imong gibasa. Mabasa ba nato diha sa 1 Pedro 5:13? Gigamit nimo word for word kay imong tema usa ka sentence. Ingon din Moderator? si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Naabay mabasa da sa mga version? Moderator. Wala. Yes or no, tubag? Moderator. Si Alado, maningkamot siya nga iri ako Objection, moderator. Nagkomentaryo naman ako at bang. Ay, ang komentaryo. Uy, nag-object ko. Nag-object pa. Ay, laon sa mga katbang. Nag-object ko. Sige, go. Nag-object Pagbigyan, ko. pagbigyan. Nag-object ko. Pagbigyan. Pagbigyan. Nag-object ko ha. Pagbigyan. Niya, moderator, iyang gusto, kato akong tima, basahon lang usa ka version sa Bible. Ang ako, final deduction dong, versikulo dire, pasiuna dire,
Therefore, conclusion, kaning upat ka version na bilang the Living Bible, ebidensya nga si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Ayaw taong ko, ibutang sa usa lang. Next question. Next question. Gigamit nimo ang Matthew chapter 16 verse 15. Kaning Matthew 16 verse 15, maubani ang nagpamatuod ni ining imong tema nga sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Mao ni dili? Usa na sa nagpamatuod nga si Apostol Pedro ang gitugyan sa Dios ngadto kang Kristo nga makahibalo sa kamatuoran aron siya maoy himuong obispo ni Kristo. Next question. Mas maton mo usana ug kung atong basahon karon nga wala mag-ingon dinhi kapitol bersikulo nga si Pedro unang obispo sa Roma, ang Matthew 16:15 mo gibasa. Uyon ka nga namakaka sa imong pagbautod ining tema nga nigamit kag bersikulo nga di man dai mao. Uyon sa pak. Yes or no? No, dili ko uyon nga nangilad ko. Nga naman, ang paggamit og mga bersikulo parte na sa pagpamatuod. Ang atong tema, pamatud-an. Dili litra por litra. Usay giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatud-an. Objection, moderator. Objection, moderator. Objection, moderator. Nganong i-drop man niya ang way appeal dinhi? Ayaw i-appeal ang ngalan nila dinhi. Kawa man si di man sila imong kadibate. Wala. Ay naon sa mantawan ni Baldodon. Wala pa ko nahuman. Dili ka kapasar lagi. Moderator, pahilo maragod na kay ga-object pa ko saba kaayo. Ako'y nag-object na unsa man ka? Ga-object pa ko nahuman diri. Nag-object ko, nag-counter-objection ko. Hulata mahuman ko object. Sige, go. Counter. Go! Ana ba? Pagbaton in tawag respeto alano. Okay. Respeto na ako ka. Pero ang imo ha pagmatuwa na ko sito ha. Ayaw Last question, sapaw. last question. Nag-resulti man ka, imo mo giingot. Ibo sapaw ko. Ayaw sapaw. Okay, time check. Go na gani. Go! Ang tema, moderator, pamatud-an. Ang giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatud-an gali, dili basahon letra por letra. Ang iyang gusto, ipabasa na ko letra por letra sa Biblia, Pedro, unang obispo sa Roma. Okay. Ang akong counter-objection mao ni. Na, puro na objection. counter ko, kay nga naman, iyang gidrap ang pangalan ni Jerry Laig. Wa man to'y labot. Nganong i-appeal man si Laig? Na si Laig din, mo ta si Laig imong kalaban ron. Aw di lang ka mogamit sa pangalan kay personal mo sa gikalaban garon. Ano di? Okay, time. Muna ako objection. Okay, next question. Oh. Shagi, Time na. Next question. Time na. Time na. Time na din. Imong marog. 10 minutes. Alright. Salamat kay makaigsunan. Nahuman ang amo nga 10 minutes. Ready na ka? Kay padagano natin mong oras. Pila ka minuto? 10 minutes. 10 minutes. Okay. Okay, larga. Minute. So inyo na dungog makiigsunan ang pagmangatuod ni Brother Jondo Alabado. Hapit magparitian ay kahap tumitumoy parehas. Iyang timang ipamatudan sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Nigamit sa daghang bersikulo, nigamit sa daghang verse sa Biblia. Ang iyang ipanggamit igsuon, wala gid magisgot sa usa ka sentence, unang obispo si Pedro sa Roma. Iya lang gikunik-kunik. Sa to pa iyang gislice ang iyang tema. Ang iyang tema usa ka sentence. Pamatud-an ni Jando sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Gigamit niya 1 Pedro 5:13. Ang 1 Pedro 5:13, wa mag-ingon niya, Pedro, unang obispo ka sa Roma. Namutbot. Sa pag-unsa nga version igsuon sa Biblia nga naa ko dinhi, wa magisgot si Pedro unang obispo sa Roma diya sa 1 Pedro 5 bersikulo 13 bisan man apil pang 1. Wala gyud. Parte naghana nga bersikulo gigamit. Lucas 23:31-32. Juan 11, wa gyud magisgot ba nga si Apostol Pedro Ingles Kristo, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naa ba ni? Dito palinglag isoon, dito pailad.
Kahil balo ko kung unsa ang estilo ni Jando sa debate. Ang iyang style, pastilan, tad-tad, igsoon, sumpay dito, sumpay diri. Pero ang iyang tema, usa ka sentence, igsoon. Karon mangutanan ni siya, uyon ka ba, Mr. Alado? Nga sa Apostol Pedro, obispo. Mangutanan ni siya karon. Uyon ka ba, Mr. Alado, unsay kahulugan sa pulong obispo? Sama ini? Mao na ang iyang ipangutana karon. Kung ato na tubagon igsoon, sayon ra gyud. Kayang tema, di man putol. Dapat kumangutana sa usa ka sentence, Mr. Alado, supak ka ba sa akong gibasa Matthew 16 verse 15, nag-ingon dinhi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Kana unta. Di kay dadon niya sa 1 Pedro 5:13 nga si Apostol Pedro nakaabot ko na sa Roma. Nagtapik ba ta kung nakaabot ba si Pedro wala sa Roma? Wala man. Imong tema, si Pedro, unang obispo sa Roma. Maunay dapat gipamatud-an nimo. Kung tinuod ba, una, wala ka wa magapamatud. Ni gamit mga kagatong komentaryo mo siguro to. Gibasa niya. Nagwa sa versikulo spikas. Kuha pa sa versikulo spikas. Huwag yung magsulti dito. Usa ka sentence. Pedro, unang obispo sa Roma. Igsoon, kung di ta magtong Biblia, mailad kita. Mailad yun. Di gina mabasa, so di gina mapamatud-an, unang obispo sa Roma. Di ay. Kung si Pedro, unang obispo sa Roma, dili po dahil siya, obispo sa uban. Kaya dito ba sa Roma? Maunay uban, igsoon nga. Yun na. Uy, kung imong tanaw, igsoon, kanang iyang versikulo gigamit, Buhat 20:28. Wa pa nakiskot ng Pedro. Nabay Pedro din, he? Ha? Matthew 21:43. Nagisgot mag Pedro din, he? Nga si Pedro, obispo sa Roma? Wala. Nagisgot ba ang Buhat 23:11? Si Pedro, unang obispo sa Roma? Wala. Wala, oy. Mismo si Apostol Pablo, igsoon, wala record. Nga mingo sa Apostol Pablo, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagbut-buot. Ang iyang introduction ganyan na, challenge kuno kaayo sa iya. Challenge kuno kayo sa iya. Sa ako, wagi challenge. Kay wala ka pa matuod. Sayang timang gipabarog. Nga matod pa niya, si Pedro, unang obispo sa Roma. Kung iya pa ning nabasa sa Matthew 16:15, dili sa Matthew 23:31-32, dili sa Buhat 20:28, dinhi sa Buhat 11. Kung iya pa rin pagbasa dinhi, nga nagsulti gyud, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Hands up na ko diretso, oy. Hands up na ko diretso. Pero wala yun na bisag usa ka bersikulo nag-ingon, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagpamatuod ang akong kaatbang karon sa wala. Ang mailad lang moingon napamatudan. Yang malak pagrabadayon. Ha? Unya mingon sila. Brother Alado, uyon baka si Pedro obispo. Wagin mi nagtima ko si Pedro obispo. Ang iyang tima unang obispo sa Roma. Objection, moderator. Oy, ano objection man? Ako man panahon. Objection, moderator. Unsa objection? Matod niya, wala kuno may gatema Nahalangan. nga si Apostol Pedro, obispo. Mo galing unang obispo, kay obispo siya. Noon sa man taong kalado, klaruhay mong Kahit tradisyon. Nga no mingon ko, nga wa may nagtima nga si Pedro obispo, kayang tima, usa ka sentence. Unang obispo sa Roma. Asa na obispo si Pedro? Matod niya sa Roma. Dapat mauna iya pamatudan, dili kay futlo niya. Mr. Alado, mabasa ba si Pedro dili unang obispo? Wa ta nagdebate ana. Imo gipamatudan, unang obispo si Pedro sa Roma. Oh. Mauna ang imong dapat mamatudan. Oh. Ano pamatuod magkangawas Biblia? Klaro kayo ison.
Ha? Karon ni karon mahutanan siya do. Ambot, gamiton yang gaya-gayaga o kung masasayaw. Aron pakatawa sa mga tao. Wala problema ison. Ha? Pero ako lang gibarugan kining timaha sa pagsupak nga naman kayang tima wala gyud ni sa Biblia. Kinsa sa Apostol Pedro? Dili man wa man gilitok nga unang obispo sa Roma. Kung imong basahon igsoon sa 2 Pedro chapter 1 verse 1, kinsa si Pedro? Apostol ni Jesus Christ. Apostol ni Jesucristo. Wa mag-ingon nga unang obispo sa Roma. Kung pamatod gani ka dyan do, dapat impamitima pamatudan. Pamatudan ko si Pedro, obispo. Di ko musukol. Di ko mupirma. Kung si Pedro lang ang topic nga obispo, pero kay naaman, unang obispo sa Roma. Kita nyo ang twisted nga topic, igsoon? Nga nawa man gihimong Roman Catholic. The Peter was the first bishop of the Roman Catholic. Nga nung wala nagigamit ang word nga Catholic, kay nahibalo siya, walay Romanong Katoliko sa Biblia. Nga nag-ingon, si Pedro, unang obispo sa Romanong Katoliko. Gigamit niya, Roma. Aron kunuhay, makasulod ang iyang gusto ipamatuod na si Pedro unang obispo sa Romanong Katoliko. Pero wa nagigamit. Nga nung ay gamit, kanibalo siya, di sa kapamatuod na si Pedro unang obispo sa simbahang Romanong Katoliko. Manayang tema, twistidaan, marumaro ba? Marumaro style siyang tema. Pamatulan nga si Pedro unang obispo sa Roma. Wa gigamit Roman Catholic Church. Agoy. Pagkaluya po ng katbang. Mao na igsoon karong kahaponon. Atong paminawon ang iyahang 10 minutes cross examination kung makalusot. Kung makalusot ba? Kay nakasiguro ko iyan ang putol-putolon. Mabasa nga si Pedro kuno unang obispo sa Roma. Di na mabasa. Si Pedro obispo di na maoitima kung maunay pangutan na putol. Dapat wa di mabutangi una og Roma obispo ra unta. Last 2 minutes. Nganong imong gibutangan unang obispo sa Roma nga wa man tawo na bisag usa na lang. Jando. Luoy taon na yung katban ako igsoon. Nga? Di kini kadaog igsoon sa atmaong debate. Sultihan mo. Di kadaog. Mauli ni Cebu karon Minghoy. Nanulong gikan Cebu kay nagtuo nga mudaog sa debate. Pero sultihan na bison. Di kadaog. Di kadaog. Yes, di kadaog. Buhol. Mauli ni Buhol karon Minghoy. Minghoy ni. Kaya naman, nagdala siya tima, nagtuo siya, kaya niyang ipamatuod sa atubangan sa daghang katawhan o siyang katbang nga si Strongman. Di siya kapamatuod. Ani nga tima, ugwa gyud niya pamatudan sulod sa 10 minutos niya nga pagpamatuod. Walay mabasa nga si Pedro usa ka bersikulo nag-ingon, unang obispo si Pedro sa Roma. Wa tay mabasa ana. Maunay dapat niyang ipamatuod. Kung mangutana siya sa putol, dili madawat. Kung obispo lang, di madawat. Kung Roma, di madawat. Una, di madawat. Kinahanglan, usa ka sentence. Gamito niya matag pangutana. Aron tubagon siya, kumplito po ang tubag siyang pangutana. Dili pwede nga iyang slice o putol-putolon ang iyang tima kayang tima. Dili ni putol-putol. Ano putol-putol man niya? Dapat di na putol-putol ang tima ha? Kung mangutana siya, dapat na Vesteralado, nabasa na ako sa 1 Pedro 5:13 ning ingon, si Pedro unang obispo sa Roma. Sakto na ang pangutana ha? Kung mabasa, pilde si Strongman. O kung mabasa siyang Biblia, magbasa usab sa akong Biblia. Kung dili mabasa sa akong Biblia, unya mabasa siyang Biblia, pilde siya. Kaya naman, nigamit sa Biblia, nga siya ra, nagbuot-buot. Ha? Dapat igsoon. Okay, Patas. time. Okay. So diri na ta sa question and answer. 10 minutes. Larga. Alado. Unsa na Sado. Unsa na kong gawiran? Biblia niyo comics. Biblia. Okay. Nawa magsulti sa usa ka bersikulo si Pedro unang obispo sa Roma.
Next question. Kay niuyon ka mga Biblia niya akong gibasa. Matod pa dire. Miadto sa Roma sa ikaduhang tuig ni Claudio AD 42 rong pagsumpok ang Simon Mago. Objection, moderator. Pwede i-mention niya unsang kapitong bersikulo. Objection, Pwede moderator. i-mention? Objection, moderator. Ako pa'y nag-object. Nausa man ka. Sige. Ako pa'y nag-object. Oh, Pagpatulog batasan. sige. Gana, suko ka karisapaw na pug ka. Tabla na ta. Go. Ang akong objection, dapat i-mention niya unsang kapitulog bersikulo. Kaya akong basahon po din sa akong Biblia kung husto ba ang iyang ibasa. Kaya di man isa ka Biblia mo gamitan, pati na ka Biblia na ko. Kinahanglan, dawaton tanan versions. Sige, Counter objection. Wala sa among ruling oy nga ang tima basahon lang sa usa ka bersikulo. Unsa ni alado? Ebidensya na. Kay niuyon ka man. Next question. Niuyon ka man nga Biblia niya kung gawiran. Ako tiwas og basa ha. Ingon dire. Objection, moderator. Ang ako laging gusto, isulti niya unsang kapitulog bersikulo. Isulti ang kapitulog bersikulo. Unsang kapitulog bersikulo, Mr. Moderator, ipa-mention. Unsang kapitulog bersikulo. Moderator, ni counter na ko nga wala sa ruling nga dapat sa bersikulo basahon. Sa debate ni Rosby ganina og ni Nagpasabot ni niya, Rinan, nagbasahay sila footnote. Nasaktan! Ang iyang ibasa dahil footnote, pili bersikulo! Agoy! Kaluoy sa akong kalaban! Ang Objection. akong debate, Biblia, Kristo! Di kay footnote na unsa, nasakpan ni taon! Objection, moderator. Nasakpan! Objection, moderator. Akong objection, granted ang objection ha. Agoy! Ngay nganong granted akong objection. Pagkaluoy! Kay kaganina. Na objection. Larga. Sige! Saba lagi. Hilom sa. Hilom sa. Ay, kasuko! Audience na mo! Hilom sa. Hilumsa ka na objection. Hilumsa. Audience na mo! Ay lang mag-apil-apil ang audience! Pasakti kay na may moderator! May mag-apil lang mo! Walay mag-apil nga audience! Hilom sa lagi. Dili mag-apil! Hilom sa. Hilumsa. Edit naman man. Hilom sa. Okay, moderator! Tagay kong time, moderator! Larga. Nakoy objection, moderator. Kay kaganina manggod sa debate ni Rosby og ni Jeffrey Rinya, nagbasahay sila footnote. Unya ka mo basa kung puto mo reklamo ka. Nga pariura tag ruling tanan. Ay reklamo kay gibot sa mga kauban nimo. Unya usa pa sa Amen. debate ni kuan ganina ni John de la Peña. Putol-putol man yang gihimo kuno mo reklamo mag ako putol-putolon. Objection, moderator! Counter objection, moderator! Larga. Walay labot ang ilang debate sa among debate. O karon nasayran ang iyang gibasa footnote kaluoy sa katbang nagsalig og footnote intaw una sigurado ko ilara ng Biblia intawon pasilan Sunod nga pangutana. sunod tubag Ang akong basahon ba footnote ni o dili? ipakita kaya akong basahon po diri sa akong Biblia. Na moderator. Okay. Ipaklaro. Be. Ipa-confirm niya kung Ay, footnote isa. ba na. Ipa-confirm niya kung footnote ba na. Ano na itong piano? Footnote na dili. Agoy! Tanawa! Komentaryo ra! Tubagaw! Komentaryo! Tubagaw! Komentaryo! Tubagaw! Komentaryo! Footnote Dili man yung bersikulo! Tubagaw ba? Dili man yung Footnote bersikulo! daw, dili. Tubagaw. Dili bersikulo! Di na mo Ang pangutana. atong debate sa bersikulo ang imong gibasa dili bersikulo kaluoy! Na mo ipangutana. Rolling. Moderator, dili na mo ipangutana. Nasaktan! Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Nasaktan! Moderator. Dili bersikulo ang imong gibasa! Ay sa, moderator's time. Dili bersikulo! Bro, Jerry. Ang kaluoy! Nasaktan! Dali lang. Bro, Glenn. Isa. Mina sa ta, minaw. Bro, Jerry. Ang handom na mo ni Bro Jerry nga debate, diliin ani, nga muruling ang moderator sa pausapawan. Minaw, Palihog minaw. lang ha. Kita nga mga debater, dili ta ingon nga kanang murag ignorante tas debate. Nihangyo na ang koan, moderator nga Objection, moderator! Objection, moderator! Mina sa ta, minaw. Isa. Objection, moderator! Objection! Ay sa, mag-rolling sa ta. Unsay part ni Brother Stalwart ang debate. Sa among debate. Ay sa nag-objection ko. Le debater ko. Nag-objection ko. Mag-rolling Le sa ta, debater ko aning debate ha. Nag-objection ko. Isa. Mag-rolling sa ta. Hilom sa. Iba John de la Peña o de Bro Jerry Laig maoy mga primary debater ninyo. Respeto Okay. na to atong moderator. Ay sabra. Ay sa kadyo. Mag-rolling sa ta, mag-rolling.
Mag-rolling sa takay. Di man ta mahuman kung magdungan mo istorya. Naghanyo ng moderator nga mag-rolling, di man mo maminaw. So atong undangon eh. Kay wa man tayo mabuhat. Mutingog ang isa, naghanyo ng moderator mag-rolling ta maminaw ta. Wala may debate nga magdungan og istorya. Aw tagsaan ta mo covered court karon dito isa ka covered court ka. Kadi man ka maminaw. Di ako, ano, objection moderator ha? Maminaw sa ta kadyo sa lagi. Kadyo sa. Ayan ya. Kung mo objection ka, granted ka. Pasultiyon ta ka. Mo objection ta siya, pasultiyon na to. So karon, puli-puli lang ta. So ang imong objection, larga. Mr. Moderator, sa kadyot, Glenn Hangilin. Ang atong pag-anhi din nga makasabot ang tao. Friendly. Oo. Pareha mo mga apelido, mo maoro mo apelido. Kung saba siya, saba-saba mo yapon dire, kay paparel gyud mo apelido, magkuanta ng mag-professional nga kuan ba, magpaminaway mo. Kay og mo na inyong styling nga na, way audience ganahan na. Oh, di ba? Kamo magpadayon mo pero kanang fair play lang ba nga kuan ba? Oh, professional style ba nga? Oh, kung mutingog siya, hilom siya. Kung mutingog siya, hilom ka. Moderator, mo kuha niya. Sige, sunod pangutana. Ano? Na, larga. Okay. Kay Ay, nakita isa. Pwede mo ko mag-counter? Ah, sige. Okay. Gante. Objection man to. Helm sa dito. Larga, sige. Ang ako lang nga kuan ba, sa side nako, si Bro Stalwart, debater na siya, human mo sa ganina. Ang amo lang, tulong mi karon dinhi ang kining player, moderator, Brad Hondo, og ako. Dapat dili mo apil ang walay apil. Ani nga ruling. Mamo na ako pasabot. Unya audience lang. Pasagdi lang mi kay naamay moderator. Audience lang. Ang amo ni. Ang muhandol ani sa kasabot kung naaman ang moderator. Ingara na siya. Maminaw ta. Maminaw. Kung maminaw po na ako kapikas. Atong gihangyo Ano atong ba kuna? audience. Di lang mo masuko. Bro Glenn, ay lang sama bro. Kadali lang ha. Atong audience kanang behave lang ta ha kay we are Catholic. With humble heart. Mama na atong moto, no? Okay. Hilom lang ta. Ako lang hangyo nga dili po discredit ni Bro Glenn, kami ni Bro Jerry ug ni Bro John kay kami may mga lead nga debater din he. Ang among istoryahan ni Bro John, de la Peña ug ni Bro Jerry hinigugmaay nga lantugi. Kung musulti ang isa hilom sa, kung musulti ang isa hilom pod, kay dili man na maayo ng magkayagaw ta, no? Sundan ninyo itong amuan ni Brad John de la Peña ganina, pirting nindutad yun itong Sige, next question. Paramanta. Okay. Salamat bro. Senabon, ikaw na po. Sige. Ikaduhang pangutana. Kaduhang tubag. Kay nakita naman ni mo ne. Footnote niya kung gibasa o dili? Komentaryo. Footnote ba o dili? Komentaryo. Objection, moderator. Objection. Okay, objection granted. Go. Ang akong pangutana, footnote ba ni akong gibasa o dili? Kaya iya kong ginang gana, nasakpan ko no ko nga footnote akong basahon. Ako na paklaro ba kaya mga nagtanaw karon? Footnote ni akong gibasa o dili? Okay, counter objection. Footnote man o dili, wala sa bersikulo sa Biblia yung ibasa. Muna'y point nako. So dapat ang among topic Okay, isa. i-base sa bersikulo, dili sa footnote or sa komentaryo. Rolling sa ta, rolling. Roll number 7. Master Moderator, palihog ipahilo mga to nga mga audience kay Ay, alam mo, musulti man sila. Murag mo apil man nung taon og mutabang man kang kwan. Rolling sa ta, Brother rolling. Jando. Rolling Masig sa ta. pili Jando sila ha, kay mutabang man. Roll number 7. Categorical question must be answered yes or no. Nya i-qualify din mo. So, naipangutana, balik ka. Otrohon ako, i-confirm na ako sa mga nagtanaw. Kaya kung gibasa karon, footnote ba ni o dili? Okay, tubag. Dili siya footnote pero komentaryo kay dili bersikulo sa Biblia. Ang akong gipakita ang pangita sa mga kapitulo bersikulo. Sunod mga tanah. Sunod nga pangutana, mato dire.
Arong pagsumpo kang Simon Mago mitambong sa konsilyo sa Jerusalem AD 49, unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig. Pangutana, unsay nadungog nimo nga akong gibasa? Unang obispo sa Roma o dili? Tubag, walay Pedro. Objection, Nga nabutang diha moderator. nga si Pedro unang obispo sa Roma. Wala. Sige, next question na lang. Si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsuon ni Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia. Unahan, unang obispo sa Roma. O yun ka ba? Nga akong gibasa nga unang obispo sa Roma, si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea. Yes or no? Tubag, no. Di ko mo yun. Nga no. Wala sa bersikulo kapitulo sa Biblia. Dili mo na bersikulo. Dili po kapitulo. Dapat ang imong pamatuod diri sa sulod sa Biblia, kapitulo, bersikulo, jando. Sige. Nagsalig ka sa inyong bersyon ng Biblia nga Sige. inyo man na. Doktrina man na ninyo. Sige, sige. Doktrina man na ninyo. Dapat bersikulo sa Biblia. Pakitae kong bersikulo sa Biblia. Next question. Kay dili man kaha San Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang akong gibasa diri kinsa man dinhi ngalan diri day? Okay, tubag. Si Pedro ang naa diha, pero wala magsulti sa bersikulo sa Biblia. Ang naa diha, imong gibasa, dili mo na bersikulo, di po na masulod, igsuon sa kapitulo bersikulo sa Biblia. Imo ra na. O yun ka diri sa akong gibasa, San Pedro ang unang obispo sa Roma o dili ka muuyo nga mao na akong nabasa? Tubag, di ko mo uyon. Ngano di ko mo uyon? Dili man na bersikulo sa Biblia imong gibasa. Objection, moderator. Komentaryo man na. Objection, moderator. Dito bag nako, moderator. Objection. Dito bag nako. Wala. Dito bag nako. Ngano objection man? Objection. Ah. Objection granted. Go. Ang objection ako niya, o yun ka ba nga si San Pedro sumala sa akong gibasa diri unang obispo sa Roma o musupak ka nga San Pedro ang unang obispo giingon diri? Tubag. Dili ko uyon. Okay. Ngano? Dili man kapitulo bersikulo. Unya ka nang imong gibasa nga Biblia, inyo man ang bersyon. Sa ato pa, self-serving, inagdapig sa inyong binuhat, gamiton nimo pagpamatod, sumala sa amog baruganan, unya imong gigamit, inyo ra kagalingon. Pagkadako kayo na sayop, Mr. Jando. Sunod. Sunod, tubag. Kay dili man ka San Pedro nga anak ni Juan taga Betsaida ang gipasabot diri nga unang obispo sa Roma. Kinsa man di ay? Natubag na ako ganina, Mr. Baritor. Kinsa? Natubag na ako ganina. Usa? Natubag na ako Kinsa? ganina. Natubag. Natubag na ako ganina. O sa akong pagtubag, wala maghisgot. Objection, Sa kapitulo, moderator. bersikulo, si Objection, Pedro, unang moderator. obispo sa Roma. Mauna, dapat imong ipamatod bersikulo sa Biblia. Dili kay putlot o ka ng komentaryo ra, pastilan, pagkaluoy. Objection. Objection granted. Larga. Ang ingon nako niya ganina, kung dili si Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang unang obispo sa Roma nga giingon diri kinsa man di ay ihatag ang ngalan nga dili si Pedro kinsa man di ay mo ni pangutana. Okay, tubag. Kung ako'y muhatag, nagpasabot, ako na'y afirmatibo. Siya man ang magpamatuod. Sa iyang pagpamatuod, akong gisupak. Kaya ang iyang gibasa, dili man kapitulo, bersikulo sa Biblia. Ang iyang gibasa, komentaryo. Di arao, ang kasaysayan, daklit nga kasaysayan. Iyang gibasa, dili man ni kapitulo, bersikulo sa Biblia in taon. Agoy ka. Next question. Next, tubag. Kay dili man kaha si San Pedro ang giingon din nga unang obispo sa Roma kinsa man di ay ni. Okay, tubag. Dili lagi na ako na problema. Kung nangutana ka kung kinsa na, imo nang pagpamatuod. Dili ako. Kay kung ako'y magpamatuod, afirmatibo na ko. Kay magpamatuod ko kung kinsa ang unang obispo. Ikaw man pamatuod, ikaw ana. Okay. Nga sa ako magkamangutana, Sunod nagpasabot nga. wa ka kahibalo. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sunod nga putana ha. Kay mabasa man daay dinhe nga si San Pedro ang unang obispo sa Roma. Buot ipasabot ba nga naa ko'y mabasa di lang kamo dawat? Yes or no? Tubag, di gyud ko mudawat. Nganong di mudawat? Nganong di ko mudawat? Kay dili man bersikulo sa Biblia.
Ayaw pa ilan in taon, gamitan mo binuhat og tao nga doktrina, unya ipatuo nga tinuod, ngawa sa Biblia, ay naunsa man taon mo. Okay. Ayaw pa ilan in taon. Sigurado, ang iyang gibasa, dili bersikulo sa Biblia. Pakita itong bersikulo, Mr. Jondo. Moderator's time, bro. Ang pangutana ni Bro Jando is categorical, yes or no. Therefore, you should answer that categorically, not Yes. patutsadali. Yes. Sige, next question na I lang can ko. answer that. Sige, next question na lang ko, okay? Next question. Sumala dire sa unang Pedro 5:1. Uyon ka ba nga mabasa nako dire nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome? Yes or no? Tubag, di ko mo yun. Nga naman, wala ta magisgot kung nag-govern ba si Pedro. Ang imong tema, si Pedro, Objection, unang moderator. obispo sa Roma. Objection, moderator. Sa ato pa, moderator, sayop ang iyang Objection, pangutana. Ngawa ko mo moderator. yun. Okay, na objection. Objection granted. Ang among tema, si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kaya siya man ang unang obispo sa Roma, categorically, nag-govern yun siya. Nag-govern yun siya kasi siya man ang unang obispo sa Roma. Muna tema na to. Okay. Balik ko na ko ha. Sumala dire, ingon si Apostol Pedro, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. O yun ka ba? Nga sumala dire, ni angkol si San Pedro nga siya ang nag-govern sa church in Rome. Yes or no? Tubag, di lagi ko mo yun. Nga di ko mo yun. Kay di man na mao ang imong timang gipamatud-an. Junto. Objection. Ayaw kalibog. Imong Objection. tima, specific kaayo. Pamatud-an mo. Objection, moderator. Oops. Okay. Time pa na ako pagtubag. Objection, Okay, moderator. time. Di ba? No more 1 objection. minute Time question, ended. 1 minute answer. Na. Time na. Ate no day. Go. Okay. Direta sa conclusion. Tag 7 minutes. So, to 7 minutes na. Saan yung conclusion? Conclusion na. Wala rebuttal niya. Wala yung question niya, sir? Ikaw na. Wala na. Ikaw Apa na. sir ka birthday? Second na. Pastil lang. So, 7 na. minutes. Abi na kong napay rebuttal. Napingis si... Tingis kita. Napingis is... Kaya wa pa magawa sa pangutana nga. So, imong minuto, 7 minutes. Salamat Talaga. na. 7 minutes. Alright, so salamat Igso, no? So, unas tanan, pasensya gigayon sa mga audience. Kabalo ko mga Katolik tan audience. Mga amigo, binakutanan yun. No? Bisag ingani ang atong ekspresyon diri sa tubangan, amigo ta. Sa debate usahay, nagi panaglalis. Di na malikayan, ha? Si Bro Stalwart, bisa sa social media, grabe ang binata, baka professional amigo, ganun wala na yung sama ng loob, di ba? So karon balik ta sa ato nga tema, gipamatud-an ni Jondo. Nga si Pedro unang obispo sa Roma. Nadungog nga igsoon, nasipkat sa ganina, iyang gigamit ang time nila ni laig og sa uban ganina. Nga nigamit ko ng footnote sa atong pagpag-ingon niya, nga nigamit sa lag footnote, nasabtan ako ang gigamit. Dili bersikulo sa Biblia. Abi ba ko bersikulo sa Biblia? Nasakpan. Dito siya nadugay og pautana nga di magid nako na uyunan. Kay di mo na bersikulo sa Biblia iyang gibasa. Kang kisa ng Biblia, ila ng Biblia. Sa Katolik nga Biblia, self-serving. Mo dala kag witness, mo adto sa husgado, yang mong witness parente lang, di kadawaton, di katuan. Kaya nga naman, bias na. Kaya nga naman, nagdala ka witness, imong parente, natural, mulapan sa imong parente, bisa pagsayop imong gibuhat. Mao po ni Jando, ni gamit siyang Biblia, ilang Biblia, o niya ang gigamit niya, dili pagil bersikulo sa Biblia, di tawa nasakpan. Managingon nga, ang isda ay nahuli sa sariling bunganga. Ni gamit siya, iyang Biblia, o niya matula, footnote ko no, pero, atong nasakpan igsoon, nga no, daghang bersikulo yung gigamit. Daghang bersikulo. Why usa sa bersikulo sa Biblia nagsulti unang obispo sa Roma si Apostol Pedro. Wala ni gamit sa lahi nga translation version sa Biblia. Naampo ko daghang version sa Biblia. Naapa din sa bag nagtipunog. Bisag usa ka bersikulo akong giunting kay gatos kapin ka bersikulo version sa Biblia. Why usa nga nagsulti si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Sa ato pa igsoon, pakyas ang pagpamatuod ni Jando Alabado karon.
ni adto binhi gikag buhol aron pamatuduan kunuhay sa kadaghanan o sa social media nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Wala sa kabasa. Tanawa karon. Iharap nang balikong katong komentaryo. Iharap nang basahon na po karon. Inya nga Mr. Alado, o yun ka ba? Nadungog ba nimo ni? Nadungog ito na ako. Nabasa ba nimo? Nadungog sa kadaghanan. Pero di lagi kami ng bersikulo. Manasusupak ko. Kung bersikulo para sa Biblia, di na ko musupak nimo, Brother Jando. Kung bersikulo, unya kung mabasa po ka, mabasa ni sa karon tanawa. Anyang basahon ron, putol-putol nga teksto, kunik-kunik. At tanawa lagi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma, basa sa Mateo 15:16, at 16:15 hangtod 18, basahon niya, ato rin sa 1 Pedro 5:13, 1 Pedro 5:1, hawa lagi si Pedro, bisyap o obispo. Unya, adala po sa dito nga, ni adto sa Roma, iya gi-conclusion, si Pedro unang obispo sa Roma. Sa usa ka bersikulo kaning iyang timang gipamatud-an di ni mabasa, Mr. Jando. Pagkaluya mo adgi kag buhol na lulong kay aron magdebate pero mo uli minghoy karong kapunon. Minghoy. Perti minghoyan ni ron nagtuo iyang mapildi si Stroman karon hapuna sa debate. Kay nagtuo siya mapamatud-an niyang tima pero bisag usa ka bersikulo bisag putol na lang wa ka pamatud nga si Pedro unang obispo sa Roma. Mamaguni ang iyang subject. Si Pedro unang obispo sa Roma. Asa na imong obispo sa Roma si Pedro? Sa Roma. Naapay mabasa na imong obispo si Pedro sa Roma? Wala. Si Apostol Pablo, sa Apostol Pablo nagsulat og libro nga Roma. Naabay usa ka bersikulo nga mingon sa Apostol Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naaba wala. Diya sa 1 Pedro 5:13, wa po ni magisgot unang Pedro obispo sa Roma o si Pedro unang obispo sa Roma. Wala. Agoy ka. Ang mutuo kang Jando, apil gyud og kailad. Kay siya mismo nagbasa, na ilad siyang gibasa. Kaya ang gipangbasa, dili mao. Wa gid sa kapamatod igsoon sang tima. Ambot. Sayang, abi nako naapay second cross. Na ako gi-prepare ta nga ma-question nga wala pa nako gipangbuhian sa unang pangutana nga 10 minutes. Gusto nako karon ta to gi-prepare gid ako to karon ba. Wa ko kabadlo iso nga naan mao din na siya rules. Muna nga karong kahapon igsoon nasabtan sa kadaghan. Desa na sa Facebook nagtan-aw karon. Si Jando Labado Wakso tagsayaw ganina. Kiyang sel sa sayaw magod. Pakatawa. Audience impact ang iyahang Last 2 technique. minutes, last 2 minutes. Taktik na niya. Aron ko no hay, mura sa daog. Mo pakpak pong audience. Kaya mga audience, puros mga katoliko. Ino na sa atan awa lagi. Pildi ang Adventist. Kaya nga naman, di katawan. Ni katawa kay kauban pa katawan po. Mo na lisod. Mo na itabo dito isoon sa ubang nga debate. Kaya naman, ang style ni Jando, sayaw-sayaw, intamon, Allah. Ha? Ang mailad lang. Pero kami, nga naa sa Trinidad, di yun mailad sa doktrina, nga iya sa mga Katoliko, nga dili mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Bakak nga doktrina. Pailad mo? Galacia 1, 8:9. Besan kinsa nga magwali sukwahi sa mga ginawali ipatunglo siya. Nagwali bang mga apostoles nga si Pedro unang obispo sa Roma? Nagwali ba ang apostoles nga ang Romanong Katoliko dito ko ni Kristo? Tanawa ang timay son twisted daan na ibalo siya nga di niya pamatud-an. Gihimo niyang Roma imbes nga Romanong Katoliko. Dapat yatimang tayo saktuan ni pamatud-an ko nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Romanong Katoliko. Nga naway ang Romanong Katoliko. Kaya palo siya nga way Romanong Katoliko sa Biblia. Diba? Sakpan igsoon. Mauna igsoon. Ako igsoon ha. Dili ako yung nakinegosyo ani nga tima. Ngadto kang Brother Jundo. Dili ako. Gisilik lang ko sa amo nga officer sa Trimedia nga ako'y matubang niya. Wa po kita sa tima. Karon pa ko nakita. Karon pa ko gunit. O sa tima na mo. Pero sa dihang nakita anak ko, patay. Kaya ko, pildi ni tima ha. Pildi ni. Okay, time. Okay. Daghang salamat po sa Okay. Salamat. Pantog rin nakamuritsing siya karon kay karon pa siya nahibalo sa ruling. Ang ruling nga gigamit nato dire, the same sa ruling gigamit nila. Si Jun de la Peña ganina, putol-putol, di ba? Nakadungog mo? Putol-putol, tinukod, nasa tima, gibasa, putol-putol.
Inya mo reklamo ka sa kuha, naghihimo na si mong kauban John de la Peña. Oh, unya, suko siyang mubasa ko og footnote. Unya nganong kabasahin magputugin na si Rosby Alejabo og si Kuan, si kanang Jeperinian nga pareho ra man tag ruling. Kung sayop ang akong gihimo, sayop po si Jeperinian o si John de la Peña kay sayop mga akong gihimo. Gigamit lang nako sa iyaha mga igsoon ang strategy nila nga gipakita aganina. Kung sayop ang akong pagkopya sa duha niya kakauban, nan sayop di iyang duha kakauban. Oh, sunod. Atong gamiton ang atong common sense. Mga igsoon ha. Ingon diri sa unang Pedro 5:1 diri nga version sa kani nga Biblia, Protestant Bible ni ha, dili ni self-serving. Giingon dire, I who am myself a fellow bishop. Niangkon ba si Apostol Pedro nga siya obispo? Oh, yes. Thank you. Tubag mo ha. Then diri sa pikas niingon na po dire sa unang Pedro 5:1 nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome. Sakto ba kung gibasa? Yes. Karon kay mabasa man dire nga siya obispo og nagbasa dire nga nag-govern siya sa Roma. Pangutana, napamatud-an ba nako mga igsoon nga San Pedro ang obispo sa Roma? Yes. Kay namatud-an man ako ngani nga siya wala, namakak siya to? Oh! Wala na milingi si Alado. Sakit kayo. Ingon pa si Ramel Parba. Truth hurts, but heals. Ingon siya, muuli kuno kong minghoy. Nanawang na kong ganina, gano'n. Kisa kay muuling minghoy. Abi ninyo, strong man, kay kusog mo siya agit. Pero logic, di siya kagets. Ingon diri nga version, si Pedro, niangkon nga siya obispo. Diri nga version, si Pedro niangkon nga nagdumala sa iglesia sa Roma. Napamatudan ba ang tema? Napamatudan. Ngano mingo mo siya wala? Oh, unya, walay logic. Wala sa ruling nga basahon sa usa lang ka bersikulo. Ang giingon diha pamatud-an. Sa debate ni Jerry Laig og ni EYD, niingon Jerry Laig, pamatud-an gali, di gyud na basahon litra por litra. Munang siya mangitag litra por litra, ang tawag ana fallacy o false dilemma. O sa tawag sa mga sabadista sa kuha, mga igsoon, Mr. Fallacy. Ngano man, masuko sila nga akong isulti nga ang ilang mga argumento, fallacious arguments. Anong mga suko mo mga tinuod man na, alado. Napamatud-an dire, obispo siya. Napamatud-an dire, nagdumala sa Roma. Therefore, final deduction, kung investigador ka, kamo ka mo investigate, i-deduct ni mo na. Deduction. Unang obispo, nagdumala sa Roma. Therefore, unang obispo sa Roma. Oh. May gani kay wala na nimong abogado. Piligrog na nimong abogado ni. Ano siya final deduction? Unya, masuko siya mubasa ko ani. Ngano? Di ba paborito nyo ning Bibliyahan ni? Sige yung mag-reproduce ani. Siya, walay nabasa, walay na pamatudan, na ay nabasa. Dili lang letra por letra. Kaya ang pagpamatuod sa Biblia, dili mo na letra por letra. Na ay panahon nga mabasa letra por letra, but not all the time. Kinahanglan mapamatudan lang kung mabasa letra por letra. Kay walay nabasa si John de la Peña ganina, letra por letra sab nga Seventh-day Adventist Church. Oh, ay una yung kauban nimo. Ikaw mo uli karon nga minghoy. Kay imong gipang kung nasayop ko alado, unang nasayop ang mga kauban nimo. Kay strategy nila kung gigamit sa imuha. Mo ni giingon sa ako ang motto ba, if you learn to be fluent to adapt, you will be unbeatable. O di nabit na ko siya, wa siya kabantay. Ang ano man, sa iyahang bakba mismo ning gawas nga ang akong gihimo kuno sayop. Pero mo'y gihimo sa mga kauban niya ganina. Si John de la Peña, putol-putol. Ingon si Stalwart, may kandiri, kama. Manong street man i-street sab.
Di ba? Pero si John de la Peña may insist. Nya ako akong buhaton ng style John de la Peña mo reklamo ka. Hala. Perting yabuha ni Alado. Muuli gyud ni nga minghoy. Oh, usbon ako. Nabasa ba dire nga si Pedro, obispo? Yes. Nabasa ba dire nga si Pedro nagdumala sa Roma? Yes. Kay nabasa man ning duha, napamatud-an ba nga si Pedro obispo sa Roma? Oh, ako sige pangutana. Kung dili si Pedro ang unang obispo, kinsa man ingon siya, wala ako nagpamatuod. Last 1 minute. Therefore, dili maguba ang akong stand kung wala kay mapakita nga puli ni Apostol Pedro nga unang obispo sa Roma. Nga naman, nabasa man ako dire unang obispo sa Roma. Ingon siya, oh, nabasa nimo, pero dili ko muuyon ana, ay namo gamit. Ay namo gamit. Di ba yun yung gamiton sa Bible study ninyo? Santoson mo ang Sabado. O niya karong ang gamit ko mo, reklamo mo. Nge. Mo na problema. Kung sayop ang akong gihimo, kamo ang unang nangasayop. Thank Okay, you. time! Okay, next round, next round.